Ezekiel 18. Unya ang Ginoo miingon na usab kanako, unsa may buot ninyong ipasabot sa inyong pagsubli sa panultihon bahin sa Israel nga nag-ingon, ang mga ginikanan mikaon ug aslom nga ubas, apan ang mga anak maoy gingiluhan? Ang Ginoong Dios nag-ingon, ingon nga ako ang buhing Dios, kining maong panultihon dili na ninyo gamiton dinhi sa Israel. Ako ang tanang katawhan, ang mga ginikanan ug ang mga anak ako ang tawo nga makasala mamatay. Pananglitan adunay taong matarong nga nagtuman kanunay sa balaod ug dili manglimbong. Dili siya mukaon sa mga pagkaon nga gihala diha sa mga halaran ibabaw sa kabukiran. Dili siya mosimba sa mga Diyos sa banay sa Israel. Dili siya manapaw sa asawa sa iyang isikataw o makighilawa sa usa ka babae nga girigla. Dili siya mangdaog-daog kang bisan kinsa ug iuli niya ang garantiya sa tawo nga nakautang kaniya. Dili siya mangawat, pakanon niya ang mga gigutom ug bistihan ang mga hubo. Magpahulam siya apan dili magpatanto. Maglikay siya sa pagpakasala, maghukom subay sa hustisya, ug magkinabuhi subay sa akong mga balaod. Ang maong tawo matarong ug maluwas gayud siya. Ang Ginoong Dios mo'y nagsulti niini. Unya pananglitan may anak siya nga kawatan ug pumapatay og tawo ug dili motuman bisan usa niining maong mga katungdanan. Mukaon hinuon siya sa mga pagkaon nga gihalad ngadto sa mga Diyos. Manapaw sa asawa sa iyang isikatawo, mudagdaog sa mga kabus ug mga timawa, mangawat siya og dili mouli. Sa garantiya sa mga nakautang kaniya, musimba siya sa mga Diyos, maghimo og mga salawayong buhat ug mupahulam nga may tanto. Mabuhi ka siya? Dili. Mamatay gayud kining tawhana. Mamatay siya kay gibuhat pa niya kining tanang salawayong mga butang ug siya ray angay basulon. Unya pananglit ang mga tao may anak nga makakita sa tanang sala nga nahimo sa iyang amahan apan dili mosundog sa maong mga buhat. Dili siya mukaon sa mapagkaon nga gihalad ngadto sa mga Diyos ug dili mosimba sa mga Diyos sa mga Israelita. Dili siya manapaw sa asawa sa iyang isikataw. Dili siya mangdaog-daog kang bisan kinsa, dili mangayo garantiya o dili mangawat. Pakanon hinuon niya ang mga gigutom o bistihan ang mga hubo. Maglikay siya sa pagpakasala. Dili siya modawat og tubo sa iyang gipahulam o magtuman sa tanan kong mga sugo. Tungod niini dili siya mamatay tungod sa sala sa iyang amahan. Kundili mabuhi gayud siya. Apan kay ang iyang amahan nang limbong ug nangawat man gikan sa iyang isikatawo ug nagbuhat og dautan, mamatay siya tungod sa iyang sala. Apan moingon kamo, nganong dili man magantos ang anak tungod sa sala sa iyang amahan? Kung ang anak magtuman sa balaod ug dili manglimbong sa magmatngon hinuon sa pagtuman sa akong mga sugo, mabuhi gyud siya. Apan ang tawo nga makasala mamatay. Ang anak dili magantos tungod sa sala sa iyang amahan, sama nga ang amahan dili magantos tungod sa sala sa iyang anak. Ang taong matarong gantihan tungod sa iyang pagkamatarong ug ang taong dautan silutan tungod sa iyang pagkadautan. Apan kung ang taong dautan maghinulsol sa tanang sala nga iyang nahimo ug mutuman sa tanan kong mga sugo ug magbuhat subay sa balaod
ug sa katarong mabuhi siya o dili mamatay. Kalimtan sa hingpit ang tanan niyang sala ug tungod kay gihimo man niya ang matarong mabuhi gayud siya. Dili ako malipay nga mamatay ang usa ka makasasala. Palabihon ko pa hinuon nga maghinulsol siya sa iyang sala aron mabuhi siya, nag-ingon ang Ginoong Dios. Apan sa dihang nga ang usa ka taong matarong mobiya siyang pagkamatarong ug magpakasala ug magbuhat sa mga salawayong butang nga gibuhat sa taong dautan, magpadayon ba siya nga buhi? Dili nagayod hinumduman ang mga matarong niyang buhat tungod sa pagbudhi o sa sala nga iyang nahimo busa, mamatay siya. Apan moingon gihapon kamo, dili matarong ang paagi sa Ginoo. Pamati katawhan sa Israel, dili ba di ay matarong ang akong paagi? Dili ba nga ang inyo mang mga paagi mo ay dili matarong? Kung ang usa ka taong matarong mobiya sa iyang pagkamatarong o magpakasala siya, mamatay siya tungod niini. Kung ang usa ka taong dautan mobiya usab sa iyang pagkadautan ug buhaton niya ang husto ug matarong, nagluwas siya sa iyang kinabuhi. Tungod kay siya mibiya man sa tanan niyang sala, mabuhi gayud siya. Apan ang katawhan sa Israel miingon, dili matarong ang paagi sa Ginoo. O katawhan sa Israel, dili ba di ay matarong ang akong paagi? Dili ba nga ang inyo mga paagi di maoy dili matarong? Busa silutan ko kamo, o katawhan sa Israel, ang matag usa sumala sa iyang pagkinabuhi. Nag-ingon ang Ginoong Dios, pag hinulsol kamo o biya ang inyong mga sala aron dili kamo mga matay. Isalikway ninyo ang tanan ninyong sala ug bag-uha ang inyong kasing-kasing ug hunahuna. Nganong buot man kamong magpakamatay o katawhan sa Israel? Dili ko ikalipay ang kamatayon ni bisan kinsa, busa biyain ninyo ang inyong sala aron maluwas kamo. Nag-ingon ang Ginoong Dios.